kusina ko. Igo ba po hiwi mo kaayo? Sus! Ya, matapag-ianay ng kusila. Matay po noon hatalan. Puno yung scoop ani nga. Yung gitaon. Saon man eh. Naon na ganito gamit. Naging purpose ani yung scoop ani. Wa mong gani ko gareklam mo ni ako anang perting gamaya Nagani na imo ka na iskop. Kuha man gani nang wala man gani iskop Igo ba po ni Roy? Sa una di gini ka igo. Hey boys! Kisa man ka? So, kung saan ka na? Nga, kampo mo yung sundalo. Sige, buhat ni mo na eh. Matrinig kapin na mo? Ay, kuig nag mapil kag sundalo. Mau ni trininganan sa mga gitara? Maman. Mabel ka? Ay sa, sir ka makaiguan tapog ka na. Ano mong lawas na katugsoy? Jesus mo ka panginaway. Murag dakog lawas na. Utro po kayong pataw na. Bito, mapil ka? Kana imong lawas. Layo tabi po ka na sa mo. Lawas, Ikaw pulaman na. Ito'y lawasan na. A few moments later. Asa ko itong mga tuwanan ko lang. Wala ka man. Kung sabot ang haning magtatimi na itong magatrine. Asa ko itong mga tuwanan ko na. Isa, purag maugid ang ito. Isa na ito na ka. Men! Tonsit! Kana! Sukaron! Kabalo mo ganong gipatawag mo na ako din, he? Wala sir, kaya bago pa man sir. Kamating punong matuhanan mo. Gusto po ng mga lawas ninyo nang nagtugso bipur laman na. Yo kani say katugsoy pagait ka. Pagilam ko no? Tubag-tubag. Kamating ni isa Yung lawas. Gibugas-bugas ng lawas. Krip mong isa. Nanggawas ng mga bukog. Bukog? Nanglakla ng mga bukog. Yung kanya isa, ang sapre. Katingsik bilamang ka din ha. Kumating mo tuhanan mo. Sige. Sukarong, ipatawag mo na ako din he. Kay, magatining ta. Nya, kabula mo. Wala. Magatining gani, di ba? Kamating po ng katuhanan ka sa mga bata ka. Yes sir. Tugsoy bilamang ka, Roy. Yes sir. Na, so ato ang training karon pang military ni. Kaya ako gi-assign ani kay ako pinakadakong ranko ni lahat to. So sugod ta. Sige, sugod na ta. Kani. Ne. Ay sa ano? Sa may lawasan tro. Kaya yung position sa iplagay na yung position no. Sa mo na yung position siya. Tro yung lawas, straight na. Ano nga ba? Yangod. Ana. Pati pong lawasan ng kana, sakto naman din ha. Ito na yung tarungan na. Saan din eh? Straight ba? Straight. Mati di ka buko sa straight. Mati, hindi ako lamang ko kabuko sa straight. Kapato lamang ka. Ikaw po. Tarungan na yung lawas. Straight. Yung bako nung ka. Straight. Patalo kabuko sa straight. Kabulong mati ka. Paano lang ka straight. Yung sangkot ko eh. Kapayon. Kung mong bukton ba, ana? Kung din itong pato, kumanting ang ulo, yangon. Na, naraman din na. Tarungan na ba? Tarungan na. Maglalap ko na siya, magyangon. Ay, nalikip mo nung ka ng, itudluan ka na kung si saknong posisyon. Ana, umusal ka na yung short. Na, kung ikaw po, gusto man yung musani na, anong gahok, anong gasani na, mangkangina na? Stay na sir. Stay, pang murabi kag batong bayit, iubos na. Patabi po lamang ka, Roy. Ang kasi nga makagatin eh.
Tutong training hani magahugas. Init ki sir. Init yung lulo. O imong lawas tarungan imong lawas gapares bila mo atong duha. Kamating ginan tarungan. Yango ulo. Na. Kamating kapasa bila man ka. Imong bukton tarungan. Na. Sakto na. Na. Mo sakto kapasa bila man ka very good boy. Na. Kana, mo saktong position. Muna yung saktong posisyon nga gitulo namo sa una. Na, muna sakto. So karon, kani mo ni sugod sa tanan. Mating good. Sige, kani mo ni kung ganahan gyud. So first na tong himuon karon is push up. Kabalo push up. Hello sir. Usa man kuno push up. Aber, grade ako. Tampon. Kung gani push up pasok. Pato bi pud lamang karon. Sana push up di sir. Push up gani push up oh. Ana na push up. Ay kan na Sir, kabalo man di ay. Ana, muna push up. Pato bi lamang ka. Ikan na push up sir. Kamu ni kabalo. Kilong dira, usama ka? May ako gitriningan kay. Ako gigatudlo ninyo para magsakto ang sakto. Sige, push up. Push up. 50 counts. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tay sa ano? Tindog sa gani. Usama tong push up ato, ang gasakyod-sakyod man ka. Muna yung uson sir. Muy uso pag kasi may gatudlo nimo ana, gadang habi pula man gatudlo nimo ana Roy. Hilom na gud lamang diya sir. Kasi pagilom, itudlo ka kasi sakto push up nga kapay magareklamo hana. Usa man ka bayad ka laki. Laki sir. Laki. Baila binarin mo ka laki ron. Pero ni sampot, murabi ka bayad tinuod. Na. Mateg, baong ka na akong kapak sa biplangon yung naong. Uso push up no. O kara, muna saktong push up. Muna pang pinalaki. Matipot yung push up ganihanang. Na, very good. Okay. Na. Jesus ko ginoo ng push up na. Sarap, ito gani. Usa mo di akong gitulo ni mga push up. Unsa dito sir? Na, nakalagi. Kalimot dayon. Push up gani, tarungan na mo push up. Usa man to? Pares mo lamang mo itong isa ganyan, katong isa ga. Sakit-sakit yung kanimo, usa man na. Otso-otso. New generation naman ron sir. New generation, pagsagad lamang ka ng mag-push up ka, tarungan push up nimo. Ana ba, push up. Punay push up. Kapat, habi pud lamang ka Roy. Usap no. Tunga na. Oh, kana, naaraman din na. Pat habi lamang ka Roy. Tindog. Na, very good. Unsa man punay mo ah? Tindog no? Unsa man to push up to? Bawdan eh. Bawdan eh, nabariyan ang push up. Sagad bilamang ka, ikaw pula may gagama-gama ana. Baw di ay. Mateng, unsa man to push up to? Nang ulong may ana-ana mo, sa nabuang ka? Para mamasulan akong ulo. Masulan bang? Nabagoy masul ng ulo? Naa. Imo daging utok na buang. Matay po nung unang. Pero yung push up na usob. Proper push up. Imo samput, pero nung samput, itlat na itlat. Kana, muna push up. Kamating gadang haglaman ka. Tindog. Puti sa ako nga push up. Kabulak ko siya push up. Yes sir. Oh, mo diyan sakto. Pero mo ulo. Na. Oh, sige. Next. So karon, ang next na tuhimon is marching. Kung mo si marching, Hello sir. unsa man kuno nga? Sunod sa February, March. Dahag lamang ka si February March, bulan man ron. Marching katong mga March, katong mga sundalo ba? Ah, sige sir. Tanga. Ikaw, kadung ka usa akong giingon? Marching. Oh, marching. Dili bulan ha? Sir. Ikaw, ito ko sa akong ay, istorya? Hello sir. Unsa man? Marching. Marching. Dili bulan ha? Lagi. Tanga. So karon, formation. 3, 2, 1, go! Ang gumas magkakuna, wala pa man. Tag marching. Wala pa gani mo yun ako match na. Ah, sige. Kumando! No! Imong kamot, tarong na imong kamot. Na! Imong sanina, usama na. Iubos na. Style na sir. Style kaniya, rabi ka na. Lubayot. Na! Tuntun! Harap! O kanay imong kamot, tawag na imong kamot. Butang na. Na! Oo, sama po na. Butang na, na. Muni sakto. Na! Okay. Mundo! Very good. Harap sa kaliwa. Na!
Unong sa man ka? Sa kaliwa. Sa kaliwa, sir. Nagtawa ko ni mga kaubag-asa ng kaliwa. Oh, kaliwa na dito. Bata ka. Na. May sakto. Harap sa kanan. Na. Oh, kanan. Litsit mo ka bata ka. Di ka sakto. Anak, kanan. Kanan. Na. Kanan. Okay. Ready? Ready. In 3, 2, 1. Forward! What? One, two. Hey boys! Hey boys! Ay, kuya gani. One, and go. Oh, makapil ko sundalo. Diyan ko mo. Servisyo kan. Yung mga gibugas-bugas ng dughan. Karipong isa. Denggawas yung bako. Ya, tukeron. Do. Ya. Tudon. Harap. Ya. Harap. Kedua. So, what's up mga Bisaya? So, shout out to ko na ikuan ni Romulo Peña o ni Louie Paragoso. Salamat sa iyong suporta. Keep supporting lang muna mo. Thank you. Shout out ni Yani Villaflores ug sa akong classmate na si Karen Blair Maglente. Salamat sa suporta. Shout out ni W2MJ Vines ug ang pinakagwapong vlogger diri sa Kihor, Mamarang Island or Del Maxlo. Og ni Shout out ni Ruben Nusal. subscribe to mo sa channel ni Mamarang Island. Pakita lang ako yung channel. So, that's it. Mamarang Island. Shout out po ko ni Uncle Montoy from Ligan o ni Kwan. Kuya Roysen. Saan naman to? Roysen, Lumusad Ansing. So, shout out niyo da, taga Iligan. Ha? Huwag ni Kwan, tatay mo lang tuod eh. Tatay mo lang nga pirme galantog isa mo ang mga With videos. TV pagit ay po. Thank you kayo. So, thank you. Shout out sa video. BMA na siya. Special mention guys. So, thank you so much sa inyong suporta guys. So, keep supporting us sa sa level 1 nga stage. So, thank you sa tanan. So, please subscribe. Hit the notification bell. Thank you so much. Bye. Huwag ka na mo pa siya. Bye.